Buuan na, buuan na. Oh, buuan na mong brief. Oh, yugo na lang akong panty. Oh. Ha? Yugo na lang akong panty. Oh, buuan na sa mong brief. Yun na. Sige na kaya mga tuba ta. Ha? Mga tuba man ta. Nga nang hubuon man, nga mga to. Ay, nato lagi nang hubuon kay para dali ra. Ano ba hubo ka rin sa panty, uy? Hubuon gyud to kay alimuot kaayo. May na makapahungaw nagtarong atuan na. Sige, hubuan. Nana. Ay, nga nang hubo, mga to, kung nagtatarong ko. Ay, hubuan ay pa sige gyaw-yaw. Dili sige reklamo. Hubuan. Anong bilangan man nga hubuon? Aron makahungaw na. Alimuot biya kayo. Aron makahungaw na. Aron dali ra sa gayo. Dali ra Sige, sa dali kayo. Dali ra sa ako paghinol ba. Uy, lab, dali, sige, hubo na na sa Andam na di. Sige, nasa samsamok na to. Andam na sad na para ready na sad ni kadlaw. Sige, dalaan ta matog, nanasa ka, sige, masagot sa samok diha. Sige na, hubuan na yan. Sige, gyaw-yaw. Sige na, hubuan ang brief. Kay gihubo na akong panty. Na para madali ta. Ay, Kaya sige. tuwa ta. Bantay, may patagbaw sa gigino na. Mura na magyapong kung wala mag-brief kay musuot man kayo na akong brief. Ay, bala, okay na. Madara, gyapon na. Sige na, hubuan na ang brief. Kay gihubo na akong panty, oh. Ako yung sige, brief, uy. Sige, mga tuog na ta, uy. Uy, oh. Isa. Sus, luya ka ng brief. Akong banat. Sige, dakwag gisiyan yung tao, uy. Ay, nanti ka nga din lang kumag. Mura na, muna ni ano, uso niya sa utot. Sige, may pangutot yun, na lang. Nabuslot na na yung brief da. Aso, okay, sige. Sige na, sige, sige. May nang wala na tayong brief, wala na tayong panty, para ready na ba? Isa, ano yung sikit man ka? Sige na, mga tuog na ta, mahinol ako. Hinol na ka? Oh, mahinol ako. Iya, tana, hindi mo ni katuog, tani, ay. Sige na. Gunit ra, ay, sige, hinol na, oy. Oh, hinol ra lagi. Wala, bantay, bantay, Hindi, bantay, tayo na. kuwan, samo kay ka, kaning pagkatugan. Ituyo kay ko na nga mag dili ta mag-brief, dili ta magpanty kay para ready. Ay, Para ready na ya, ba? tulong ka Sige na. Kapoy, di, watay tanong to. Sige na, ay na sige reklamo. Mao na na. Oh, sakto na na. Ay, kung kuma, Okay. ninaya na diha, ninaya na diha. Hinay ra man ako na. Sige, kuhan kita, ay, sige, bisa ka, kapoy ka na, di mo kakapuyo na imong kamot. Kung ra, di kay isliton. Umo ko labas dito. Ay, nalarot, nalarot ang buhok, nalarot na, patis kita. Kapoy diyan mo, ay. Manggigil man ko be. Kapoy, yung si, kunti lang kuno na diha kuno, ay, ang si, kuhan, ang ka, ay, grabe, gunit lang, ay, pusa. Lagi. Murang kaga, kumot ba't hanginan diha? Ayay, ayay lagi. Wala man ko nang saa. Ako ra man naghihinol. Sabot ka, dinara diha babaw. Anong nabot man ka sa ubos? Imo man nagipislit. Murang man nagbat hanginan. Imo man nagipislit. Apoy ka da. Guniti lang gunagod, guniti lang gunagod. Kapoy, kapoy, grabe, sige. Ah, di pa, di ka sabot. Kapoy, sige, kuhan. Guniti lang na. Ayay lagi. Sus, pati na puha-puha na, una, pati na puha na, sige, ano mo kumot mayo. Dapay ang sinusina ang kakaw, ana. Na, pati na lang kuha, no, puha na, oh. Wala ko nalagtig eh. Ako Ang man tagay. naghihinol. Mo sige magpislit po. Ay lang pislita, ibutang lang ba mura kaga akong niya. Mura kaga BP ya sige kumot anang itong nga prahangin. Sige ta na. Oy. Oo, dahil sa dong, kumot sa dong. Ayaw kumot lagi. Butang lang mo kamot, pundo lang. Pundo ra bitaw na. Ang tisun mo ay. Ayay, pati pati kita na oy. Grabe na gyud puha na gyud kay ni mura na ni nga paksit kinumot nimo. Di gyud ka kapuyo ani mong kamot. Di ka kasabuta. Ay nagpaghagkom ha. Kapoy na mo yun, di ka kasabot. Di pa kupot na gyud ka niya imo si mura si kaga kumot na lang. Sabi ko, high blood ni kay imong bipihan. Sino ka kumot na lang para hangin? BP. Mga tawag ta ni o maghinagkumay. Ay, mao na resulta na to kung briefing, brief ko balik be. Ayaw, ayaw. Ayaw. Ah, niya, di Para ta ready na na. Kita katong tarong mo ani, mura magkag ga BP na ko diri, sige mo nagkagkumot. Di ba nito kong brief, ano ito kong Ayaw dili. Ha? Ano ito kong brief ba? Dili lagi. Di mo ta pa brief po nimo baong pertig sa gabala, ngin ang kay huway brief. Ano ito brief? Ayaw, kay may gina ako na ginang gituyo kay para Oh, ready na. hikap pa sa hikap pa dong sa hikap. Oh. Ay lalagi di na pwede mahikap. Nga na man ang gidaw nga di ba na para imo, para ako man na. Di lagi na para ako, kita po rin nimo pero para nimo. Pero para nimo imo sa abusaran. Ano ka? Para nimo di imong panggaon di kay abusaran. Imo sa Nanggigil man ko. Imo magtamas-tamasan. Panit-panitan, kumot-kumuton. Hapit na wala ginawa, upuha na kayo, oo, wa pa na ko kapilpila. Kuya pa na ni. Mao na nga, dali kay maluya, kay imo mang tukon. Kay ikaw kuno ang tukon, may, kaginawa ba ka? Ara, resulta niya akong oo. Timpuha. Apoy wala. Bibi, ano to, bi? Sama. Bibi, bibi, apoy gani. Di ko, lakaw mo. Eh. Ato ko itong pikas pato, sumag na. Ano ko, ano? Apoy wala. Ati din mo.